Hello guys, good morning guys. Manong adlaw ng tanan guys. Sa suday ko dagi guys kay naghanggitan ng dari nga kuan. Ang palay ang biti na ana pud siya na ah. Dari na siya na tanom di ah. Sang amo niya. Na nagsugod na pud siya og bunga na ah. Bago pa na siya nahanggitan nom. Diya manong adlaw ng tanan guys. Adlaw ng Sabado karon guys. Salamat kay kadto sa kuan. At hang pagmata karong adlaw. Nagsara mo ko makapag-intro guys kay mo lagi na arang ag-adlaw grabing kakuan oh. Gani ara man na siyang ka buwa. Just shout out day ko ni kuan ay ni comment day sang vlog nga nangutana si Jao kuan si Ma'am Tilma Abanis man siguro to. Nangutana sa naba ko noy rentary sa Wheel Shark na ay daghan ja 500 ang mutanaw sa Wheel Shark. So naradari ang Wheel Shark oh. Nara kamuhang bay, so mana mong bay diha ditong tanan mga kuan diha daghang kadto na mga resort kani pug among tapadari. Resort pud na resort dari nagkuan nag stay day sa Mimags and family diha oh kana resort na siya diha. Da pwede ra ka mulusot dari mo sa mua. So kaning mga bangka dani guys na green tra na daris mo ni kusina na mo sa una guys nga naguba na naman lang among gipuyan sa una kanang adto watong katawag ito kanang sa ang ugangan nang ito kamuhang bay so katong mga bag-o nga followers diha kay murag wag ujud ni si Ma'am Tilma kay karon pa man sa nakaibaw sa kuan niya sige naman kog vlog og Wheel Shark. Daghan man kog mga gis nga mga followers nga ni Ridari. So kanang resort diha mo na Brumini resort na kana. Kana guys oh. Brumini resort na nya. Pwede ra pud ka mo kuan kay mo ni siya Wheel Shark. Na Wheel Shark diha na daghang nananao. So silaw kadto guys kay prepare tuwas adlaw. Ja bawd dagat guys. So mao to ning yaman na dito sa babaw guys na po na yung mga ganahan mo palitog yuta na po baligya diha naanay kalsada dito si babaw katong mga avid followers din ha guys kita na siya ako dito nagjogging sa babaw hantod na dito libot na ang kalsada makasakara dito mga sakyanan sa babaw kay nindot ka do ag sakyanan nindot ag kalsada dito. Lumara to guys kanang dari mo ko sang amo guys kay Sabado lagi ron. Unja kuan mahaw sa ta. Unja ag saging ni dari ang ipulungan kay daghan nag-uod. Di pang udag saging. Ana siyang ipulungan gahapon guys. Patig mga kamunggay gipang uod siya na amang ingani oh. Kana mga ingani bitaw na andahan kadto mga ingani kamunggay oh. Ana ang giputol. Ana ang gipang kuan ha ng saging kay ang daghan nag-uod. Naglipay uban sa gipang uod guys oh. Hello guys. Sakay di kog series guys kay padung ko sa Uslob. Kay na ako nung meeting sa Busko sa country guys kanang tawag Busko man ang tawag dali sa Cebu guys kanang sa atong tubig bitaw. So na ako nung meeting so mo atin sa tawag meeting guys kay kuan kay basig importante ba kay ato ba nang importante ra ba nato ang tubig guys nga may magamit nato kada adlaw. So bani ko ninyo dito guys ay ko dari guys kuan kanang moding wala ko'y notice kay ang akong na wa pa man ko kaabot og 15k sa akong kanang nakumpleto na ba ang mga tawo kanang nakumpleto na oh di ay mga pinsa ko kuan maghuwat ako mag-open ag palawan love letter sa ato pa di mo pagkatampungan wala mo apel kay ang tagaan mo sulat 5,000 up ang share capital no
Oh, nya kay pa man human sa ako hang Assembly man eh. Dili hulog. para sa ownership, may Diya guys kay nagahangan na to guys kay wa pa ko nakahuman bitaw sa nice ka sa kuan ba kanang bago pa man ko nag-member sa Busco. Diya kay wa pa man ko naka full og bayad sa members nila dari 15,000 sa una 5,000 ya karon kay 15,000 naman nag-member diya. Kinahanglan katong 15,000 mahuman ako na to siya og hugos ako makaapila ng ilahang program og 15. So dili ko maka-appeal sa ilahang program diha. Murag usa na ilang panghatag nila diha. Kuan uli na laman ko kay daghan pud kadto kog buhat adto bahay di ay sa jud ko panghinlo dadto. Nag-dark din ang cellphone oy. Kinao. Diya guys, nalay ko na rin sa bahay guys kanang mga unta. Kaya kitagaan di ko kanang pinabukal guys nga wala. Saba man ko dari mag-vlog guys basta ning araw. Kuan. May mga nagipanday dadto sa Kimbangka. Lami kadyo ni kay timing ni koy kamahaw ba. Mati kadyo ni tidaday ni sipin kay tagaan ko ni siya tawag dari guys is pinabukal kada bitong gi tunuan nga muting kahoy guys. Lami kadyo ni siya guys. Gi tunuan ni siya nga muting kahoy. So mahaw tagi sa rabisihan ako kay nanghinlo lay ko ng speakers dya. Wala lagi dali ko ngadtog uslob guys kay mali ko nun nga na masilingan meeting dya kay bawag na meeting di ay dya. Mo dito guys man ako na padadig notice kay kuang padigahang data sa kuan kanang pagka-member bitaw sa Busco. So wa pa mo ko nakaabot og 15,000 man to akong member. Manang gamay kuan pa man murag ang nawa ko pa ko na appeal kay bago pa man pud ko na member. So mangaon sa ta guys. Naunta. Nami kayo sa kay kuan pughad. Ya sa juday ka ko guys wa pay kasing ko nang limpyo ko dito sa bye guys kay maikog bitaw tang kanay mga bisita niya mga tudipit sa baybay niya ang gawa. Kadyo kong panghindo gahapon po nang hindo mahikol. Bikas nga daan nga sa sila ba kay ito'y antag half. Yeah, happy Valentine's diha sa gawa sa nasod Amerika, Michigan. Mambi kay karon pa man sila mag-celebrate og Valentine's Day kay murag date man. Date sila na ko. Murag karon pa 14 dito. Meron sa family. Happy Valentine's Day. Si Salome Ramo, si Marieta Ramo, happy Valentine's Day ninyo. Arang lami ka guys. Buyag lami ka do. Ang kamot kay hilo ang bugog kamot guys kay nanghilo ko dito naggamit man ko og kuan. Glove. Kay tagam ko nga ako naggamit og glove guys, ano sana kadug mga samad ang kamot. Yeah, salamat ikaw ni Mambi. Nagpadali si Mambi karon para ipalit og kuan. Pintura kay pinturahan to na mga sikod. Kami Muslim ko ti Papa. Dapat ito bang skin coat mo, banyanan no? Dapat ito diha, itong gamit ninyo. Yung tayan makayan mo diba? Pwede na juga namahal nga ni guys. Bala mo masahang kamot yun kay kuray na kay bawal din yung kamot ng hidlo niya. Dapat ang pansituno no? Dapat ay pares.
po yung istorya guys, kanang katanan ni minimum B. Kuan ipakasal ko no minimum B sa pare. Tamis kay na kami niya kuha niya. Nya siya ko ni magninang. Dang duha niyang ni sir. Mo yung plano guys nga pakasal ko no mini Papa Edis pare. Yung kalitra po sa nga istorya na ako guys da. Ang gida ko nung gown nga gisuot sa iyang kasal. Ako'y gida ko nung ihatag na guys ako kuno iyang pasuoton. Nung gulbaan ko kay tagsaray tao nga nga na guys na opiran kag pakasal mahal ba magpakasal. Pero kana kung planohon yun na mahimo dyan na namo pero ulat naman ta sa agad sa panahon ba may kami sa Papa Eddie pero ka years namin si Nicole na mo idan na Mabansin ko. bansin ko na po din katong Eddie ay kasal kaya gikasal mi buntis man ko ni Nicole hapit na ko mga anak naku na kay kuntiyan ba mano na nakasal mi guwis guys kay dako na kuntiyan niya niya man to sila sa una nga og kanang dili kasal ba walay kuan dili masunod ang apelyido ni Nicole kay ang papa ako sa Papa Eddie nagkasal mi kasal mi guwis manang galit man naman to si Ma'am Big nga puhon ko na yung naguli niya ba pakasal ko namin wala ito lang yan po sa Ginoo guys yung taga patang taas na kinabuhi maadong po nang makasal guys kaya rumabisingan bitaw sa kuan mabisingan tas simbahan ba niya ang salina ko na po din sa amin ihang isuot sa kasal mo ko na po isuot ni Papa Eddie niya arang nakingabad na ni Sir Sammy para ba si Sir Sammy si Isberhill mukha ang siguro Papa Anina ang ikot sa laki na may sabaw namin hindi man makamot yung sabaw. Ay, pinalit na nila ng ano? Naray ko to. Kasi pinagluto. Na-snack. Walang hapdes kay ang tulo ba? Yung lami. Salamat kay Kadyo Mambi. Salamat Kadyo Mambi sa imong paglab na mo. Nga nakapot ni Papa Eddie. Yung adto mi mapalit mi og skin coat og kuan. Para masugdan na ako. Pwede gali sugdan na yung hapon? Yung landong? Pwede. Kitang tulo. Para madali ba? Ugma makuha na. Kung tayo mahinayan ragod. Yung taghapon ba? Grabe pa namang panghindo dito kay sa pikas. Nahawan ko doon nga hindoon dito. Kung dao ba na ako guys? Dito ko dapit. Hindi. Among kukuhanan guys kay ag mga natambak bitaw dito mga kuan. Buyan og ilaga. Ya lahi ag ilaga dari kay gusto ka dari nya. Nahadlo ko babasig mamaak og mga wire bay nga na. Paak, ito akong printer. Ipaak din ako mong printer man ang kuyawan mi. Yung isa hindi ko makatulog mga bita. Ano mo ba ito? Maghigda ka rin. Talubi nga ano ba? Lang to. Dagko kadong ilaga niya. Magnaogi ka na sa lubi, mga nakagbay. Mo jud kinawaan lang kato lipad-lipad. Lipad-lipad mag dagadagan sa atop. Manang pagpanghukay na dito sa mga binuungan dito guys, ug katong mga lubi nga daan, adasana nay naa pa si mga itoy. Pag itoy nak nga ilaga. Dito mabuhi dito no.
Murag luoy ba bisa tan-awon bitaw, maluoy ako na kay murag mag kuan. Murag mag Di maluoy ko magtan-aw nila sa ganang mga itoy ba nga gagmay. So salamat kayo sa pagkain. Napay nabili ng salinan sa Papa Iggy. Kaya naman balikan ang namo ag sa kasako kay hindi makarga na rin duha kay bugat. Nga gabihan mi ko ani sa pang brass man is daw katong pang skim coat nga kuan na. Jag skim coat was gawas kanang bi naman mi naka video guys ay bisili ko omnibus nga gray. So mo ni among color sa among gawas guys kay mao man nag-viral nga color bitaw sa atohang na nag-viral ba nga nag-away sa color. Nice magud ang color gray pod guys sa gawas ba murag nasa Amerika. Diya salamat kadto Mambi kanang salamat kadto sa imong kamado na mo Mambi. Salamat kadto kay si Papa Iggy raman ni og ako mag kuan dito sa gawas. Magsugod na may ugma og kuan. Kanang skim coat. Thank you for watching guys.